sa pulong sa Dios ug atong mapuy-an gikan karon hangtod sa sunod Domingo unsa ang hagit sa Dios alang kanato. Duha lamang kabutang ang iyang giauhag kanato. Diha sa atong pagkaabli sa atong kaugalingon, mamahimo unta kitang manggihatagon. Manggihatagon sa grasya, manggihatagon sa atong mga pahiyom, manggihatagon sa atong presensya. Alang niadtong mga tao nga nawad-an og paglaom. Ikaduha, diha sa atong pagkaabli sa atong kaugalingon, anaon ta kanato ang pagkamaluluyon. Ingon nga ang Dios nagmaluluyon kanato. Bisag unsa pa ang estilo, bisag unsa pa ang status sa atong kinabuhi, mapuy-an unta nato diha nga kita sa sinugdanan ang original nato nga kinabuhi ana ang pagkamaluluyon. Tungod kay gihimo kita sa Dios kasama sa iyang dagway ug kasamahan. Apan tungod sa atong kagawasan nga nakalimtan nato nga atong ampingan, atong naabusaran, nasubraan ang atong kagawasan, nakalapas kita sa kabubuton sa Dios. Apan ang Dios karon naghagit kanato nga abli unta dili lamang atong tawhanon nga kinabuhi, kundi maabli usab unta kita diha sa atong Dios nung kinabuhi. Haron diha sa atong kinabuhi kay kanunay ang Dios mugamit og tao. Ang Dios mugamit og instrumento alang kanato ug alang sa atong isig ka tao. O kita nga nakadungog sa pulong sa Dios, kita ang gihimong instrumento sa Ginoo. Mo gani diha sa ato ang katapusan sa Santos nga Misa, mingon kita umingon ang pari, ikahalad na nato ang Santos nga Misa, manglakaw kita. Muna na ang misyon sa matag usa kanato. Nga diha sa atong pagpanglakaw, pagpanggawas, dadon nato bisag pipila ka mga pulong na mamahimo natong inspirasyon niyanang si Manaha. Pulong sa Dios nga atong nadungog, pulong sa Dios nga nag-abli sa atong kinabuhi, haron manahimo kitang tinuod nga mga instrumento sa gugma, pagkamangyatagon ug pagkamaluluyon sa Dios. Nakadungog mo ng kanta nga aduna ba'y nalipay sa imong pag-agi karon? Kantahon ako? Dahil na lang. Wala pa mi nag-practice ni Carson. Ilang kumukanta. Nindot kay na siya. E diha sa atong pagkaabli sa atong kaugalingon, ang lyrics matud pa, aduna ba'y nalipay sa imong pag-agi karon? No? Aduna ba'y nalipay sa imong pag-agi karon? Karong Domingoa, karong Gutlua, karong Orasa. Nakadungog ta sa pulong sa Dios. Sa paggawas nato, natay maagian. Kanibang mga tawhana nga atong naagian, nalipay ba? Unang yambid. Ayaw lang po tanawa inyong katapad. Hagit kay ba? Aduna ba'y nalipay sa imong pag-agi karon? Ug aduna ba'y nabag-o sa imong pahiyom? Ang basig datong puti atong pahiyom. Pahiyom, bro ang ngayan. Na nagdagdaghag lang sininaw, ha? Okay? Manihagit. Adi-adi sa itong pagkabli sa itong kaugalingon, kita gihimo karon sa Dios nga iyang instrumento.
instrumento nga maghatag og kabag-uhan una sa tanan diha sa atong kinabuhi, ikaduha ngadto sa mga tao nga mahilambigit sa atong kinabuhi. Busa diha sa atong pagpadayon sa santos nga misa, giabli nato ang atong kaugalingon, gihangkon nato ang atong kalapasan. Muna ningon ta, nagakumpisal ako sa Dios. Gihangkon nato nga nasipyat kita sa atong isikataw, ug nasipyat kita ngadto sa Dios. Gihangkon kita ni ana, hinaut unta nga matinud-anon kita sa pag-angkon ni ana. Ug abli ang atong kasing-kasing sa pagdawat sa Dios diha sa santos nga Eucharistia. Ug kining Dios nga atong gidawat mupuyo, mubag-o sa tig-a nga kasing-kasing nga anaa kanato. Ug ipaambit sa Dios, pinaagi kanato ang malumo ug maluluy-on manggihatagod nga kasing-kasing. Una sa tanan, diha sa pagkaabli sa atong kaugalingon, manggihatagon kita sa kapasayloan sa atong kaugalingon. Maluluyon kita diha sa atong kinabuhi. Na dili nato abusaran sa pagpaningkamot sa mga butang nga yutan-on, kundili maningkamot kita sa mga butang nga langit nun, na makahatag kanato og kalipay ug kaluwasan. Ato karong ihalad ngadto sa Dios ang tanan nga anaa diha sulod sa atong kasing-kasing. Ug kining Dios nga kanunay andam moabli sa atong kasing-kasing, magmatinud-anon unta kita sa pag-cooperate na siya mupuyo diha sa atong kinabuhi. Hinaut paunta.